Hi guys, good morning. Uy, kinsa na hukda. Uy! Kahiting na. Kahiting po kasi. Oh, na. Yes na nariarang ka pa niya. Iya na uli. Hindi ka na. Jakit lagi ka na. At namis ka na na mall-ball ko. Sige. Sige na. Dada na. Uy. Dado na eh. Uy, ka na. Ya, berbunyi. Na apa oh? Pakai bibir itu. Masih ada bibir penggalap. Tungkir ulit kasi tanaw na niya. Hindi kita kas po mana sa una. Siksi. Tagalog pa. Dapat imo tatong i-continue. Kay aron ano kanang mudagan imo ang mga uban ni man Awas ka ni sikat ato. Iwan ni sikat sa Tagalog, sa Bisaya. Ikaw ka ni sikat. Views. Kaya ang mga Tagalog, mainin lang yan. Saya yan. Ay, yan na. Di ko ka maudyo-gadyo. Tagalog sa rin. Ato na may yung alawan. Nagkaanak. Naumirahan. Askang. Sunod na yun dyan, di ba? Kaya kaya pa daw karahan pa. Pero alam mo yan, sa next dyan, sige dyan musibat. Hindi lagi kuno ka na. Gang naman na. O kasay mo kuan. Mana? Init mo, kaya na unsa man ka. Jakit. Jakit. Hindi ka man siya. Tugnaw manggod. Akong anak na ako. Amay anak na ina. Kamu rin yung Tanawa, oo. Tanawa, siksi kayo. Galis-lis. Nga na, guro ka sa bata. na magdastrom na. Kaya kikuan ba, nagiliwan. Nagdastir na dahil eh. Ay, pangatlaso. Di man sa limaw. Ari man tas. Mau nih karkar. Sige ano man eh. Ang taginasal. Di ba kung ano man padong ni si Mala. Kaya si Mala na may shortcutanan ba eh. Kalit sun. 3G ilit sun. Sana dugay na kuan magkauban. Na ano? Kadang di jud diplomi nagnaw Bago. Ano? Kaya nga na, kaya na, medyo ka matapsingan. Ising-ising na naman dyan ka. Harapon paras. Ada era tuh orang yang gilubog. Pag-vlog na mo, anak. Vlog na mo. Asa na ning lugar ate hala? Ang tanang mahisa tanang Te, asa na ning lugar ah? Mantalungon na ni, mantalungon. sa Spain. Daghan mo tayo gilab dyan mo yay. Ano nang gawas? Mantalungon, Barili, Dumanhog, Ronda, Cantara, Malboal. Hala, daghan mo di ay. Dili ko. Engineer no kamahod jud. Galit kay dapat nagkontrata ito lang. Daghan na di pala dyan di ay. Dahil sa may sunod sa Mall Bualte. Ba't yan? Ah, badyan. Talungon barili din na diha. Palalong malagi ni palalong. Mao na ipainitan. Nga maray umagsabat eh. Gato, ulit ko nubusan. Samo to pangato. Di pa ba? Kapag ganong ba yung anak, di pa. No, kato na po do. Kana ngato lagi ko. Ah, mali mga ate. Mali mga ate kasi may kate. Kasi may kate. Mali di magsaba, ano naman kate. Sakto jud. O katlaw. Ito, superstitious. Sa yuta sa dagat. Ano di ba pwede? Bawal umig. Wato ka kakatsa. Uy, di has. Ano di ba pwede? Di ko na pwede. Kasangunas. Ito na tagiwaw. Murag ka na ay banakon mo na. God stripe gihapon. Isa tong batanan nga ni atos. Kami manding. Sabi ko, umig. Wala na linta. Bawal gapon na. Kuno. So no. Sabi ko, may mga baka. Kita ni bato nga na. Sa mga lan. Uy, may marag. Di may marag purong baka. Mangan ka sa dagat kung ano. Basta ko ng kuwan. Kuhan ko na. Basta ko lang. Lahi may laha ka. Species. Mo rin giunos mo. Te, sa ura. Kaya hindi mo di baka. Dahil kuha. Dahil linta. Di awang. Oo, gusto ko mga. Tuwang. Simbahan sa. Asa Sinti dumanhog. Ah, dumanhog na rin. Dumanhog. Dito Wasa na di. Kuhan ka na lungsod di ay. Yung dumanhog ang sikat din ni Manok Bisaya. Dumanhog.
Public market of Dumanhog. Dito. Di. Oh, liko. Asa pa ni mo liko? Sunod lang eh, Dumanhog. Sa ano di ani po. Ah, Dumanhog. Sunod. Magkuhan sa day, mag-copy ni karong July 4. Muna siya busy kay siya kay. Muna siya sila mag-organize. Sa sintang window yung gastos sa. Lain na di lagi anan ron ulibot na di ay. Nalilibot lagi ni. Akong ipapangitag manok Bisaya. Ibong lang kung anong niligko. Dito manok Bisaya. Sa'yo pa man. Ano nga di oy. Na Wilmas ay. Nahawakan. Kanang naalang. Kini okay ni siya manok Bisaya inasal. Karay, bisayang manok niya. Inasal, bisayang manok. May negosyo na ko yan. Derhe. Runda. Ay, runda. Dapat eh. Alcantara. Kaya huwag lang simbahan pa rin. Ilang karaanan. Karaan simbahan eh? Sa Alcantara? Grabe karaan. Man, mual-bual na ni. Ball. Excited sa ate. Dadang, excited na? Maghangap ng ba na? Ibot na mi. May bakso. Ha? May bakso. Bakso? Wala na kayo hawag gabi na tayo ginis mo. Kaliwag ka nagpapungkol kagapon. Sagad na. Dari bakdo na small ball po. Bakso. Bakso ron. Ay Jollibee. Nay magdo nay Jollibee. Sa mo aluan. Pwede kayo sa ano sa mual-bual. Ditso. Hinay-hinay lang. Ditso. Nangabot na. Dang! Nabalik dito sa baboy. Naabot tayo mga turista gikan sa Puting Bato. Naabot na sa Mualbual. Welcome to Mualbual. Mualbual basta ko. Mora rin basta ko. Mora rin basta dang. Mora rin anda dang. Napoy basta ko ba? Ha? Si Mayor, nagikan pa rin nagtutos. Si Mayor kay mo na nagkanong nurse lagi ni siya. Puti dito siya. Puti dito siya. Kasi ito yung sabon niya. Siyang be. Magpupunta yun ito. Di nagbasa-basa sa sudan po. Dagat rubi dia. Guys, napa ilan itong kang naibutan din ko no. Dago gusto ko matanaw. Kadang ito si Bram ko tin, matanaw ko sila. Pwede man. Sige ko ka mo lang oy. Pwede tayo eh. Nanti anong ingat mo terus jaga to malagi ba to? Init. Tanawa lagi. Sa kala dali gawas. Init. Ninglandong daw ni na. Sunset na, sunset. Usang gusto ito. Nilandong mo dito na init. Terapos ni Col dia. Sa dapat ako shoot dito. Arak ka po ka ano. Kita lagi balik ta. Pasok terlalu kita kurang tahu operasi. Kasali ano tapos lugar ay ito. Kuha na di ay. Kasal din mo. Lantong ilidandang araw puti ang magbasti o may mga buling-buling. Niagi man ang Niagi man na agka ni siso na kuno ni nga ni kuno. Wala, dito biya ko. Unsa di sa man Dana siguro. wash out naman ibalik. Hindi mga turista Muhapit ko balag lagi. Beres na naman ta. Oo, dyan yung imong kamino ko lado. Sayang man nagtuhan, sayang man naglabog. Nagabot na ng tarami. Imno. Aga salamat si ate yung silubun. Yung nga hindi Kuya Mario na naghilak na. basin. Sa taligoday man. Balag dugay tam undang. Pero ang
Dami mo gumaligo din. Ako ano ako dapat sa bawon mo surusuroy. Ako magpupupit. Wala ka rin. Umulingaw sa phone without. Hindi na pwede magkamagluwag. Nakalibugan sa dagat. Panginas na dyan mo nagsanto ka. Sabi ko na kinasaran dani. Hindi man daghang puno. Are kong mayor. Alay ko nila magtiwas. Yaw di hayor. Katilaro na ba kung dami? Ah! Dang! Anong kakong ka to? Masayahin. Dang! Dang! Ay, si Mayor, kayo na dream about you. Ta? Nanak ko'y kuwan. Sa kapag human ako kira, kaya nanak ko'y klibit. Ha? Ito ko balik ito sa kabadi. Hindi nga naman, di ka nag-duty sa kuwan. Nanay si Budok. Balik ito ko. Ito ko ba ito? Happy na yun, oh. Si. O nga na kayo murag. Ingat ayun ka murag kami siya na. Ito ah. Nanda, uwa na yung mga ipok. Diko. Ano yan? Naam! Wala! Ako balitok! Tro, drive! Sige. Ato, kumay.
Gerah mo yun. Aja kali po bladon. Kaduha ka. Kaduha tumbling. Kaduha. Kalatay lang dagat ko. Mangat. Kalatay lang dagat. Namu di dagat jadi karat. Amina. Ada apa kono? Apa ba? Ini apel ko yo. Ay, apel apel. Tutoy man na sa Ang na practice me. Tamatay. Ito na yung retail. Kami ka rin. Ay, sana si Tia Kazu! Hello. Hello. Wala pa sana ka pina. Lami. Pinaklibid. Dito na na. Utang ko. Kasi mga apel sa picture. Uy! Hindi mo mudagan. Ato na siya sa kuhaan karena na Batanis. Hala. Harap picture para may artista. Siguro giunos nih, kadang-kadang may mga hugaw-hugaw. Isagay kayo man eh. Katu, kana! Napasunod, napasunod. Pasmagal mo, wata lang yan, gani ha, wata magi. Wag mutulin. Kanak-kanak ka na magbawad, oh. Galing tak dapit. Nana! Ay. Nag-practice pa rin sila, nag-practice. Yan, ako rin yun. Buwan na ito yun. Kumawa pa rin ko. Hindi ba ka...
maligo. Maraka. Maraka. Isa man yung siko. Kaya nasa siko ko salita. Kaya nasa gawa na. Una ba mo? Gabi po na murot ang pagkaan. Salamat po po. Mga tao na rin tao. Bang especially ng nana. Hindi naman na-mention na gaban. Pamilya ni Nana. Salamat po po ni midwifery. Rita. Ni Ate Catalina nga may maabtikon na nanilhig sa among higaanan. Kasi kami mga hugawan may wak may mga batasan pagkatao. Naas Ate Pidirita. Si Ate Catalina mo yung tabang namin. Kadi may matuog sa bunbun. Ang gawa kay si Tirig si Mayo sud gawas grabe bagaag mga bunbun sa sala. Kasagad naman. No si Ate Catalina si Nahog ng tinador. Pidirita. Salamat na naman din. Ate Pidri.